Piliin nyo guys, sumbatag bangos na sad, wa tay lain mapadulngan, bangos ra gid taon or may minus nga presyo. Then ha, gabiin na taon tumupay pag abot ko gikan sa trabaho ato pag merkado, abot lihok na sadta magluto. Ay buhay is pobre kayod. Okay na tato, pobre tawa lay magmu na po di magmu sa lawas. Ako sobra na akong paningkamot, maayo ko. Ayaw na ko sa ilanat, pero sa Ginoo napiang ko. Pero sa Ginoo maayo na sa taon, paningkamot at tambalan. Nahilot na gid taon ko ganit sa kong kauban sa trabaho nga ni-retire na siya, ni-early retire si Tere. Salamat ay kay ni mo Tere sa imong pagkilot na ko ganiha. Karagag permi maka sulbad sa kong lawas ug na ko'y muton. Karagay akong kadaganan nga magpahilot ko ni Motors. At salamat kaayo. Tunay kong kaibigan si Elizabeth Gabeto sa tanang kawadon maoy akong kadaganan nang huwam ko kwarta siya akong daganan. Salamat dahil sa imong pagkaayo sa kuha. Puhon maluwing Ginoo kabaw sa gyapon ko ni mo Tere. Maluway lang Ginoo. Maluwas tas tong pobre.